unsay imo remedyo kung nakapalit ka og yuta nga dili mao? Pananglitan, wa ni tukma ang technical description nga nabutang sa deed of absolute sale. Nagtuo ka nga kanang yuta nga gitudlo sa seller mauna apan lahi day ang yuta nga na-describe sa deed of absolute sale. Arita sa gitawag og settlement. Pwedeng hangyoon nimo ang seller nga mohimo og relocation survey pinagi sa geodetic engineer aron maklaro ang description sa yuta nga imuhang paliton. Ikaduha, ipa-cancel ang unang deed of absolute sale o ilisan og bag-o nga deed of absolute sale base na sa klaro ging yuta nga imuhang napalit. Or pwede kang magpauli sa imong kwarta. O dili gid mo magkasinabot, mahimong mapasaka ka og kasong civil, kasong damages, ngadto sa korte batok sa tag-iya. O dili ba kasong kriminal kung gituyo gyud nga lipaton ka pagpalit og yuta, estafa under revised penal code nga makapapriso sa tag-iya sa yuta.